Hello guys, majong adlaw na tong tanan. So karong adlaw day guys, dakos kalsada. Kuan bago pa ko naulian gikan gilantan mo nang wa koy vlog hapon. Dakos kalsada kay gikan ko naglakaw-lakaw kay nagpasingot ko. Hiliksi kay ito anak namahaw pa man. Nagdunga kog saging hinog kay may ahong kanon kay pait ang baba. Pait ang baba mo nang koy ganay ka og luto. Gabi agang gikaon itlog ra og kuan Skyflix. Samot ako kaniwang anang lain nagang mata lain hilantan ta kay di way ganay kagluto ang hilanat kay muhuwas raman og every 4 hours na og tambal ganang kadlawon tig gitakigan ko arang tugnawa ka to ning naog ko inambog tambal di mga alas 6 ning huwas. Alas 2 day to naog ko. Wa pa di kuryente. Kaniha. Huwag kuryente. Gani mga kadlawon guro to. Sabok pa di sliksi kayo electric pan. Basag grabe tugnawa na naha. O nang gilantan kay siliksi man. O natakdan guro ko. Wa man po ko gingag giubo. O darabanis aho ang gidugo mapog ko. Pero di ba pa ko inganig dugon. Akaron mo ko ng dugo kuan kasag. Murag na anemic na pagkuba. Ay maglipang-lipang man ko. Kanang bitang magpukong ka, makalitrag barag. Kasoy ba mag ingana nga malipang. Mingaw na mi kato daris bay, kaya wala sila kuya ado, si Tali, tapos Valencia, kamera daari. Imbis kay mangguna ko, ang tabangan pas kuya dito sa ubos o ginlo. Mga nanoon. Ang gunahan ang tadaris babaw guys, kay labong na. Anong ko nakaguna? Medyo gali kay ugma pagklase ni Lelek si Merkulis. Diyan ako nagkasada kay naglakaw-lakaw ko kay Ijawat Sington ko. Labog way init ba? Hindi, nag-chat man si Dudes nga marhin ako nupod kay kuan, mapalit og kamote ila mayor dya, mapalit og kunog paw, na ba kunoy paw dari, asang itry adto sa mga silingan og napaba sila paw balig dya. Kay, katong narhis dya dari, first time kuno dya nakakaan og paw nga, naglatik na mo, bagilatikan. Mautong kakananan ko siya paw, dya itry panahag na aba. Hello guys, dara guys, gikan na day kus karsada kay naglakaw-lakaw ko Ijawat Sington. Darag saging da, nga hinog gidong kapay daghas kaldero dya. Dapay wa madungag, dapat di daghan dadto ingani guys nga hilaw pa nga madungag kay di naman maato. Mahinog ni ma. Ma? Mga onday ta guys, mara na ang pamahaw ron. Daot. Pait ka dong bakba. Lapit tayo sa Cute At kaya bakal kang kaglaw. Hello, Dela. Isa po niya magpagkaan day kaya nahog na. Umingaw kong tatiri tayo sa. Ang pait. Lapit siya. Payog, kasalanan na nito. Kunya. Kanaman ma. Ilantan na ko, matakdan. Napa? Ma? Papa ko kaligo.
Nag-uwan day guys, jada ko sa ibabaw kay nag-uban ko ni Dods og ni Ami. Kani si Ami guys, igsuon ni Mayor Rosalie. To sila nagkuan og paw, jawa ko ni uban kay kuan kanang naiuwan diri ra kutaman sa nay wifi-yan. Nja lalim day. Wa bitaw ko ni uban. Lalim day. May lalim ba maglukat og paw? Arang ladyo agi palitag pao si Rebeliones, di kuno lalim lagi. Ngano lagi ng enter. Sakto na rin 100. Di anak kusbay guys. To na si Dudes na uli na. Ja mohapit pa to ila mayor kay ni palit mi jag kamuti. Para mangiuban na tus ibabaw kay wa man sila katuod ug asa dapit ag kuan. Mulukat sa pao. Ja gasige lagi guwan dari samot nagkatugnaw. Gilantan man gihapon ko ja. Vlog gihapon ko ning vlog laman gihapon ko guys kay sayang man adlaw ja. Mag-upload pa ko inja ug mutuwak ning uwan. Nganim gajid ning maning kakay ta. Wa man ko nagmotor pagsaka sa ibabaw kay nakisakay ra kong Dods kay kapoy pa mo drive og motor. Sige uwan. Grabing layo agi palitang Dods ug paw kunoy paw ato sila ha. Nabuang kuno sidag pangitag paw kunoy paw sila ha. Sunod ay puhon day guys kaning mga buwak kani pangbalhin. Kung sipak-sipak ko ni nang daghan nagkuan aron managhan pa ni imong buwak kay sa una rang lami adto among natad na punos buwak karon kay wa naman na usog buwak sa una kay na uso man to. Arang lami pa to among natad karon wa na nagdabos nagbuwak wa na sipi-sipi. Kato parmandaan na heart nga dahon daghana na sudya. Saban kong tatay kay sa gilantan ko no laag nga anay uwan nagpandong man ko nagdubli kog jacket anja nagpandong pagajid nagkao pa lakaw uwan gingnan man ko kay bawang gilantan pati nanay ko karijat raw di pa magmotor. Pero unjag di nimo tuwak ning uwan bawg ka-upload ba ko. Nagsuot nagahang mata. Balik-balik kilanat. Amot ta di ko kaniwang daani. Di pag uwan. Lami ri tan-awag kuan ni Kuya Ajoy. Kanang naay palidya. Tara guys. Ang dali ara nanag ko. Itanumay na ninigbalik ti kuya po. Gibutangan ni jag muskit kay delikado sa manok. Ngayon tunsis anja. Anja guys kani pud siya guys. Taong ni siya tanan. Taong sabod nga gi. Ay taong lagi. Kani siya tanan na. Wa para mananeret. Aw na ning tuyha ka wag uban wa pa. Kugihan jud ka jonis kuya kani laging ubos na mo, puno lagi na si garden. Kaya napay kamatis nga wa pagisabod. Tanay na nanurok na uban. Lunglib dyan yung buwakan ha, ganahan ko. Dagko kadug dahon, basag naras kilid. Buhi gihapon. Sige uwan, tugnaw. Mag alas 6 na, dyan nga na naghihapog ko ngit-ngit. Magtuon kong liksig, pabasa kay magpabasa ko na sila ugma, dyan na pa sila bisita, manang tunag basa ron. Wow, salamat salamat ni Florami. Ginadamig snack na view lagi, may lagi tanaw na. Ang Diyos, dako na dahil po sa Manila diyan. Hindi mo na kagana. Hindi ka mukag nga ni Bi, lami mo gunin na, puto. Yan natin Marilo. Tila ba lagi Grabe artiha. Ano yan, yung mga bata ron. Salian na, Darian. Very good isa Sana lang. mga drug, dilig mo pinuto. Da, very good. Mga bata ba, may mga pupo. Haramas siya si. Lami mo good. Namibigay yan ah. Mga paon. May kwas ilang ba? Alam, doy. Nga. Hala. Hindi, bali mo paon. Wak-wak ko naghimo na ninay. Halin ko lang yan. Mga wakwak ng tanan. Halin ko drama. Yan, mga snack ka.
May ako. Hatiin mo lang, baka hindi mo gusto. Ha? Masayang lang. Ate. Nilagyan mo dati. Bakit ka? Langit Pang yan. spit ka. Ano? Lubas na plon. Kira dia pa ganit. Salin Ikaw, ko ya. ikaw ang biscuit. Naman tanggi ko hagdaan dyan eh. Kalimot ko. Labi no. Mangganay ko, manay ko kayo. Labi. Ito naghimo dati tapuran. Kalimot Wakwak. lagi ko ngan. Harap ang tanong to ibalik na mo. Tagali siya po. Nalagi mo kayo sila. Lagi ada tong gibutangan. Nagamaos na ba? Tanawag ng babaw. Nagkasa din ito, nagkasa doon. Ani ra kon sa mukhaan kay mundang na makurupot sila. Parang galamian ko tapos. Arang ka gracias Ginoo noon. Kay gilamian. Salamat ni Tita Prami.